Sugod, mag-ampo sa kita. Atong iduko ang atong mga ulo o ipiyong ang atong mga mata. Amen. Kumusta man mo mga bata? Maayo kay okay ra mo. Unsa ang inyong gibuhat sa pagmata? Naghipo sa inyong higdaanan o nag-ampo? Very good! Unsa ganito ato ang leksyon sa nasigutan sa niaging adlaw? Ang akong pamilya nagtinabangay sa mga buluhaton sa balay. Very good! So magsuhod na ta mga bata. Asa man nagpuyo ang inyong pamilya? Sa balay. Very good! Asa man matulog ang inyong pamilya? Sa inyuhang kwarto. Very good! Asa man mo mangaon? Sa kananan. Very good! Karon, anian na kita sa atong unang buluhaton. Sa dili pa ta magsugod, mag-andam kita sa atong mga gamitunon. Sama sa papel nga gihimong gamay nga libro, lapis o crayola. Mao kini ang mga hulagway nga atong gi-drawing. Sama sa nangka, numero, nigo. Unsa man ang inyong namatikdan sa mga hulagway nga atong gi-drawing? Very good. Nagsugod sila sa letrang N. Kani ang dako nga letrang N o gamay nga letrang N. Ang tingog sa letrang N, Unsa to'y tingog sa letrang N? Very good! Ang tingog sa letrang N, Ani pagsuwat ang letrang N. Magsugod sa asol, paingon sa asol. Ang gamay nga letrang N, magsugod sa puwa, paingon sa asol, atong balikon. Sa tuang ikaduhang buluhaton. Kuhaan ninyo ang inyong chart sa mga numero.
Atong pangitaon ang numero nga 4 sa chart. Ug ato kining linginan gamit ang atong Crayola. Base sa ato ang gibuhat, unsa nga mga numero ang inyong namatikdan nga atong gilinginan? Yes, very good. Numero nga 4. Mao kini ang numero nga 4. Unsa ni nga numero? Yes, very good. Numero nga 4. Mao ni ang numero nga 4. Karon akong ihatag ninyo ang una o ikaduhang buluhatong papel. Daghang salamat! Maayong buntag, mga bata! Ako si Teacher Rose. Kumusta naman mo? Very good! Kay maayo kamo. Nganong importante man ang balay o kuloyanan sa usa ka pamilya? Very good! Para dili tamawanan o mainitan. Binuhat sa unsa ang inyong balay? Adunay balay, binuhat sa kahoy, adunay say balay, binuhat sa simento or nipa. Sugod na ta sa ikatulong buluhaton. Atong andamon ang atong mga gamitonon sama sa libro nga binuhat sa papel. Lapis, gunting, o glue, o daan nga magasin or libro. Pangitaan sa daan nga magasin ang nagkalain-laing matang sa balay, guntinga o ipapilit kini sa kada panid sa libro. Ang mga nagkalain-laing matang sa balay. Maukini ang mga nagkalain-laing matang sa balay. Balay nga nipa, semento, o apartment. Asa man ni Ana ang balay gusto ni mong puyan? Ngano man? Sa hulagway nga nipa, unsa man ang unang letra? Very good! Letrang N. Ang tingog sa N, Unsa gani ang tingog sa N? Very good! Sa hulagway nga apartment, unsa ang unang letra? Very good! Letrang A. Unsa ang tingog sa letrang A? A. Very good. Unsa gani ang tingog sa letrang A? A. Maokini ang mga letra nga atong nakatunan. Letrang N ang tingog N. O ang letrang A ang tingog A. Sa ikaupat nga buluhaton. Atong andamon ang atong mga gamitonon sama sa bato, tansan,
o putol-putol nga gagmay nga sanga. Karon mag-ihap kita gamit ang atong mga tudlo gikan sa 0 hangtod sa 4. 0, usa, duha, tulo, 4. Very good! Ihap kita. Aduna ko'y mga number cards. Sa number card na 0, aduna ba'y bato? Wala. Sa number card na usa, pila man kabuok ba to? Usa. Sa number card nga duha, pila man kabuok ba to? Atong ihapon. Usa, duha. Sa number card nga tulo, pila man kabuok ba to? Atong ihapon. Usa, duha, tulo. Sa number card nga 4, pila man kabuok ba to? Atong ihapon. Usa, duha, tulo, 4. Very good! Niya ang imong ikatulo o ikaupat nga buluhatong papel. Daghang salamat! Karon, manganta na ta. Usa, usa, duha, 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 upat, tulo, tulo. Mayong buntag mga bata, kumusta ang imong kabuntagon? Unsa man ang mga dapit sa inyong balay? Very good! Ang mga dapit sa ato ang balay, kusina, kwarto, sala, kasilyas, ug kan-anan. Unsa man ang mga butang nga imong makita sa mga dapit sa inyong balay? Sakto ang inyong mga tubag. Agsugod na ta. Andam ka na? Aniya na ta karon sa itong ikalima nga buluhaton. Andamon na to ang mga gamitunon sama sa papel, papilet, gunting, lapis, tape, ug mga hulagway sa dapit sa balay. Paya ang mga papel, gamit ang tape para mahimo siya og accordion book. Guntinga ang mga hulagway sa mga o ipapilit kini sa papel nga gihimong accordion book. Kaanindot sa inyong gihimo. Karon, atong hinganlan ang mga dapit sa atong balay. Una, kwarto, ang ikaduha, kasilyas, ikatulo, kusina, ang ikaupat, kananan, o ang ikalima, sala. Unsa man ang naa sa ikatulo nga panit? Very good! Kusina! Unsa ang mga butang nga makit-an sa kusina? Sakto ang inyong tubag. Makit-an sa kusina ang kaha, kaldiro, lamisa ug lutuanan. Karon aniya na kita sa ika-unom nga buluhaton. Andamon nato ang gamitunon sama sa number card ug mga bato.
unsa man ang mabuhat sa kusina. Sakto, magluto, kinsa man ang kanunay magluto sa inyuha. Si nanay, imo bang itabangan kanunay si nanay sa pagluto? Very good, kabuutang bata. Karon, atong balikon pag-usab ug hingan ang mga dapit sa atuang balay. Ang una, kwarto, kasilyas, kusina, kananan, ug sala. Karon, mga tanata. Usaw, usayo, aluha, aluha, patulo-tulo, palimuno. Ibutang ang mga flashcards sa lamisa. Zero, usa, duha, tulo, ug upat. Butangi og bato ang cards nga tugma sa numero. Zero, wala, usa, usa ka bato, duha, duha ka bato, usa, duha, tulo, tulo ka bato, usa, duha, tulo, upat, upat ka bato, usa, duha, tulo, upat. Atong balikon pag-usab, ang zero, walay bato, ang waong usa, adunay usa ka bato, ang numero nga duha, adunay duha ka bato, usa, duha. Ang numero nga tulo, adunay tulo ka mga bato, usa, duha, tulo. Ang numero nga upat, adunay upat ka mga bato, usa, duha, tulo, upat. Karon, atong ipon ang numero og ang mga bato nga natukma niini. Zero, wala. Numero nga usa, adunay usa ka bato. Numero nga duha, adunay duha ka bato. Usa, duha. Numero nga tulo, adunay tulo ka bato. Usa, duha, tulo. Numero nga upat, adunay upat ka mga bato. Usa, duha, tulo, upat. Pila ka mga bato ang naa sa numero nga 0? Very good, wala. Pila ka mga bato ang naa sa numero nga usa? Very good, usa ka bato. Pila ka mga bato ang naa sa numero nga duha? Very good, duha ka bato. Pila ka mga bato ang naa sa numero nga tulo? Very good, tulo ka mga bato. Pila ka mga bato ang anaa sa numero nga upat? Very good! Upat ka mga bato. Ania na karon ang inyuhang buluhatong papel 5 og 6. Daghang salamat! Ania na kita karon sa ikapitong buluhaton. Atong andamon ang mga gamitonon. Sama sa hulagway sa kusina, o sa sala, o sa kwarto, o kiniusab sa kasilyas, o kananan. Atong iporma ang puzzle, pinaagi sa pagsumpay aron makita ang mga dapit sa balay. Day one, so we can.
lang. Ilha ang mga porma nga imong nabuhat. Kananan. Unsa man ang atong mabuhat anhi nga dapit? Sakto anhi mangaon ang atong pamilya. Kasilyas. Unsa man ang mabuhat ani nga dapit? Sakto, anhi maligo o ipagawas ang atong hugaw. Kusina, unsa man ang mabuhat sa dapit niini? Anhi magluto ang atong mama o papa. Kwarto. Unsa man ang mabuhat iniini nga dapit? Anhi matulog ang atong pamilya. Sala. Unsa man ang mabuhat diini nga dapit? Anhi magistorya ang atong pamilya o mga bisita. Very good! Sakto ang inyong tanang mga tubag. Bitay ang mga numero sa hayhayan sa hustong hanay. Gikan sa ibabaw hangtod sa ubos gamit ang kimpit. Sagbaye og igong sapot nga tukma sa numero. Sulti ang numero og ihapa ang mga sapot kada numero. Isa, duha, zero. Ay, usa, duha, tulo, upat. Wala. Isulti ang numero o ihapa ang mga sapot sa kada numero. Zero, usa, duha, tulo, upat. Wala, usa, usa, duha, usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo, upat. Very good! Unsa man ang mga numero ng anaa sa hayhayan? Sakto. Zero, usa, duha, tulo, upat. Pila ka sapot ang ibitay sa numero duha? Usa, duha. Sakto. Pila man ka sapot ang ibitay sa numero upat? Usa, duha, tulo, upat. Sakto. Unsa man ang numero nga anaa sa tunga sa duha ug upat? Sakto. Tulo. Tan-awa pagbalik ang imong gibuhat.
Giunsa nimo paghanay ang mga numero? Sakto! Gihanay ang mga numero gikan sa 0 hangtod sa 4. Ani ana ang imong ikapito o ikawalong buluhatong papel? Daghang salamat! Mayong buntag mga bata, ganahan mo nga maminaw istorya? Maayo kay ganahan mo maminaw istorya. Sa dili pa ta magsugod, mangantaw sa kita. Naguluhan kini ang among balay. Sugilano ni Ariana Santuala, dibuho ni Jericho Moral. Dili pa kita magsugod sa istorya, tudluan ko kamo pagpakli sa libro gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Pasabot sa pulo nga libot-libot. Sakto! Soroy-soroy sa palibot. Nisampit! Sakto! Gitawag! Gadibuho! Sakto! Gadrawing! Unsa man ang imong buhaton aron luwas ka sa inyong panimalay? Giunsa man sa pamilya ang ilang panimalay aron luwas sa disgrasya? Andam na ka sa pagpaminaw sa istorya? Samtang nag-istorya ko, paminaw aron makatubag sa akong mga pangutana. Ang Among Balay, sugilano ni Ariana Santuala, dibuho ni Jericho Moral. Ang batang si Norman, niabot sa ilang bag-ong balay, kuyog sa iyahang lula ni Tay. Siya, naglibot-libot sulod sa balay. Una, nisulod siya sa sala. Nakita niya ang iyang ate Mila, nga adunay gidibuho. Ikaduha, nisulod siya sa kusina. Nakita niya ang iyang Papa Nardo nga nagluto og nag-adubo og naglimpyo. Ikatulo, niadto siya sa kwarto. Ang iyang Kuya Noel natulog sa katre. Ikaupat, niadto siya sa kaliguanan. Ikalima, nigawa siya sa balay. Diin ang iyang Lula Narda nga namubo sa tanom og naglimpyo sa palibot. Gisigurado sa ilang pamilya nga limpyo ang palibot sa ilang balay aron likay sa disgrasya. Nisampit ang iyang amahan,
si Norman nagdali pag-adto sa kananan kay sila magdungan sa pagkaon uban sa iya nga pamilya. Karon aduna koy mga pangutana. Unsa man ang uluhan sa atong istorya? Sakto ang among balay. Unsa man ang unang gibuhat ni Norman sa pag-abot niya sa balay? Sakto nilibot sa mga lugar sa balay. Unsa man ang imong ikasulti sa ilang balay? Sakto limpyo kaayo og hapsay. Giunsa man sa pamilya aron luwas sa disgrasya ang ilang panimalay? Nang limpyo. Angay basundon ang ilang gibuhat? Oo. Ngano man? Aron maluwas sa disgrasya. Aron ani ana ang imong ikasiyam o ikanapulong buluhatong papel. Daghang salamat!